Akong pagtahod sa ato ang buutan o kugihan kayo nga Padrikura, Father Jo Marie Polo, o sa ato ang Vicar Foreign sa Holy Infant Vicariate, si Father Felix Silagan, sa ato mga igsuong mga kaparian nga naa dinhi karon, sa ato mga pangulo nga nangalagad sa atong parokya o sa atong lungsod dinhi sa Dimiao. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, kamong tanan nga niya dinhi sa sulod sa atong simbahan o sa daghan sa nato nga mga kaigsuonan, labi na gyud ng mga taga Dimiao nga tua sa laing mga lugar karon nga nakig-uban nato nining online mass. Happy Fiesta kaninyong tanan. Happy lockdown kaninyong tanan. Are you really happy? Pero kabalo ko, kinibitaw manirado ta sa atong balay panahon sa piyesta, manirado ta sa mga bisita, sakit, bation, kay di man ni kinaiyang bulanon. Dili ba? No? So, ang atong kalipay karon, I'm sure naaman, pero nakuhaan jud. No? Kung naaman ganyan nalipay rong panahon na, ang mga baboy rag mga manok, kay wa maihaw og lahos, nabay nangihaw din ha? Be hands up ko to nangihaw be? Nahadlok naadjod. Oo. Anyway, kung nangihaw mo, ngano magbuot man mi nga injo mo ng baboy, no? Iyi po nagihalad sa patron. Ihawal naman, pero ihatag sa mga kabos. Kay ang atong patron, atong nasayran, grabe og kasing-kasing para sa mga kabos o gigutom. Mabitan ng mamindisyon ta og mga panahon sa iyang piyesta, kay simbolo man na sa iyang kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing sa Dios, no? Maghatag, magpakaon para sa mga kabos. Mga igsuon ning kapistahan ni San Nicolas di Tolentino, ang ebanghelyo ning adlaw nagdala nato og maayong balita. Kay ngano man, giingnan manggudta nga kung kita magmaluluyon sama sa atong amahan, kung kita magpasaylo sama sa Dios, maato sab ang kaluoy ug gugma sa Ginoo. Nindot kay ni nga balita, oy, kay ang taksanan kuno nga atong gamiton sa uban, so sama sad ang taksanan nga gamiton sa Dios para nato. Pero mga igsuon, nindot ni nga balita, pero naasad siya dakong hagit. Naminaw man tingan nimo sa ebanghelyo, no? Unsa may giingon ni Kristo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Buhata ang maayo, niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mga manghimaraot ninyo, ug pagampo mo sa mga nagdaog-daog ninyo. Unsa may inyong ikasulti, ana? Kaya na ninyong buhaton? Hilo man lagi mo. That means sa inyong pagpaminaw, murag lisod kayo nga buhaton, no? Mga igsuon, mauni importante kayong butang nga angay natong sabton karong adlaw. Sa pagtubag nato sa sugo sa Dios, kinahanglan di ta magsalig sa atong kaugalingong katakos. Nganuman, di nato kaya. Kinahanglan ta nga mosangpit sa Ginoo. Kinahanglan ta nga magpatabang niya sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Maubitaw nga ang salmo karon, nindot kaayo nga pagampo nato. Ginoo, agaka kami sa dalan nga way katapusan, sa atong paglawig ning maong dalan. Tablar ta mo ingon ba, Lord? Kabalo mangyud ko ba unsa imong gusto ipabuhat nako? Pero Lord, di nako kaya ni. Uban niko, uban nimi, aga kami sa among pagpaningkamot nga makaabot sa gingharian nga imuha nga giandam para namo. Mga igsuon, that's the first thing, ha? Kinahanglan kita magpatabang sa Dios. Ikaduha, nga angay nato nga katunon karong adlaw, kining gisugo ni Jesus
Siya ang una nga nagbuhat ani. Di man siya magsugo nato kundi niya buhaton actually. So kini yang gisugo nato, mao ni yang gibuhat na nato. Abi ninyo mga igsuon, sa pagpakasala, kita man ang nahimong kaaway sa Dios. Pero bisan ni ana, siya nagpadayon sa paghigugma nato. Sa pagbuhat nato og dautan, kita ang naghatag sa Dios og kasakitan. Napasakitan nato siya. Pero siya nagpadayon og ampo naninguha alang sa atong kaluwasan. Mao bitaw nga katong pag-ampo niya sa krus, dito siya gadupa sa krus, iyong giingnan ang iyang Dios amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Kana nga maong pag-ampo ni Jesus, iyag yang giampo gihapon hangtod karon para kanato. Unya kining sigpangayo, kita man pud ning sigpangayo sa Ginoo bisan unsa gani ato pangayoon sa iya ha. Unya ang Dios basta makaayo lang nato, padayon siya nga maghatag nato. Di siya magdumili. Gani kita usahay di ta mangayo pero atong panghilabtan ang mga iya sa Ginoo. Atong gub-on ang iyahang mga hinimo. Pero ang Ginoo nagpadayon sa pag-amuma nato. So mga igsuon, kini ang gisugo, iyan ang gibuhat nato. Karon gisugo niya nato tungod kay gusto niya nga ang gugma ug pagpasaylo nga natagamtam nato og gikan niya ato sang ipaambit ngadto sa ato nga isig katawo. Now, mudumili bata sa pagbuhat sa ingon? Naghangyo ra na ang Ginoo sa ato nga ang iyahang gihatag nato nga gugma ug pasaylo ato sang ihatag sa uban. We just have to pay it forward. Ipasa ngadto sa uban. Mga igsuon, kung di nato ni siya mahimo paghigugma sa atong kaaway, tablara na nato nga wailha nga kita nakatagamtam sa gugma sa Ginoo bisan sa atong pagkadautan. Kung kita maghukom sa atong isig katawo ug manghimaraot magkundina og laing tao, tablara nga atong gipasigarbo ang atong kaugalingon nga kita wa tay sala, perpekto ta nga tao. Kita naghukom kay wa nato na buhata. Pero abi ninyo, kung tinud-anay lang yun, sa atong kasing-kasing nasayod yun ta, kita labaw pa nga makasasala. Kung way Ginoo, dugay ratang nawala. So mga igsuon, gihagita, higugmaa ang imo mga kaaway. Si San Nicolas, mo'y numero 1 nga mitubag sa hagit sa Dios. Abi ninyo, sa iyahang pagkapari, dito sa Tolentino, ni atong panahon na, gubot kaayo. Kaya ang katawhan nagkabahin-bahin man. Adunay pundok sa katawhan, mulaban sa emperador. Adunay pundok sa katawhan, mulaban sa Santo Papa. So nang giaway ang mga tao. Unya, siyempre, kung naa ka sa simbahan, daghan sa masuko nimo. Pero si San Nicolas, ato na sayran, giila siya nga peacemaker. Nga naman, iyang gipromote ang kahiusahan, pagpinasayloay, pagdinawatay, pag-inigsuunay. O nakabot ang kalinaw, tungod sa paningkamot nga sama sa gibuhat ni San Nicolas. Ikaduha mga igsuon, gisugo ta ni Kristo karon, hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kun may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinibawia. Katong una, hatagi ang mga mangayo, medyo sayon no. Medyo ra. Kaysa pagkatinuod lisod. Pila kahigayon nga nanangayo nato, di ta mohatag. Bisan luoy, mangayo natog tabang, magpanagan natag hatag, ngano man, hadlok man ta mahutdan, mahadlok man ta makuhaan, laog man ta, dagang higayon, mo na nga mudumili ta sa paghatag. Pero usahay, muhatag sad ta. Sumuingon ko medyo sayon, pero actually lisod gihapon. Musamot ka lisod, kung ang muduol nato mangayo, makabantay ta, mura magabalik-balik na ni.
Mura nagpahimulos ni nako. Mura mag-iilad ra ko ani. Di ba? Kung na'y mangayo na to, ang atong utok mulihok dayon. We begin to entertain negative thoughts. Muna nga musamot kalisod ang paghatag. Pero mga igsuon, bisan lisod ni gisugo sa Ginoo nato nganuman para pahinumduman ta nga ang tanan nga atong gihuptan dili man ni ato, iya man ni sa Ginoo. Ang tanan gyud unsa may gihuptan nato nga ato. Bisan gani ka ng mga grasya nga atong gihaguan, naangko nato tungod man sa panabang sa Ginoo. Kakikuway Ginoo, wa man ay di man nato na makuha. So ang tanan ani iya ni sa Ginoo. So nindot nga pahinumdom nga kinahanglan di gid ta maglinaog, di ta magpanuko sa pagtabang ug pagpaambit sa unsay naa nato. Kay kini dili man ato. Og ayaw kalimot ha, nindot sa nga pahinumdom tungod kay abi ninyo ang tanan nga atong gihuptan dili man ni madala nato. Inighuman sa atong kinabuhi din sa kalibutan, biya amang tanan. Nya usahay mag-uul ta kay namatay, sayanga sa iyang bahandi oy. Naaman. Pero iyang gihuptan ba wa buhi iba. Mga igsuon si Santo Nicolas di Tolentino, usa sad nato ka maayo nga modelo kay ngano sa iyahang trabaho sa ilang komunidad sa mga relihiyoso, siya man ang gitahasan nga muatiman sa mga kabus nga muanha sa ilang monasteryo. Daghan kada adlaw mga tao muanha sa monasteryo, mangayog tabang, muragod sa mga kumbento nato karon, matag karon ug unya ang mga tao nga maglisod, kana bitaw mga tao nga wa nay kapaingnan, asa man sila paingon? Mga tabang sa uban unya, di gyud madawa, nagislay muhatag nila, wa nay maluoy nila, asa sila paingon, ari man sila sa kumbento. Mao pud na nitabo, sukad pa sa una, panahon ni San Nicolas, daghang mga tao nga maglisod adto paingon sa monasteryo. Nya si Nicolas may gitahasan nga maoy mo dumala, muhatag, mupatigayon. Sus kay atong nasayran, si Nicolas way tihik man. Hatag. Maluoy man iyang kasing-kasing, grabe para sa mga kabus ba? Mao nga ang iyang mga kauban gipangkuyawan, gisumbong siya sa ilang superior kay basig mahutdan sila ba? Nag-uul sila nga mahutdan. So gisumbong. Pero si San Nicolas lahi man ang iyang pag-ilas sa Dios. Di man ta mahutdan actually. Kay God cannot be outdone in His generosity. Kung manggihatagon ta, mas muhatag man pud og daghan ang Diyos. So mga igsuon, nining atong pagpasidungog sa ato ang mahal nga patron. Kini magpasidungog tag patron ba? Ang ato dili man kanang sigilan tag pangayo patabang sa atong patron. Ang atong patron mas malipay kung kita maningkamot nga magsunod sa iya nga maayo nga panig-ingnan. So kamo nga mga taga-Dimyaw ug ang tanang mga devotos ni San Nicolas atong iampo sa Ginoo. Nga sa atong kasing-kasing, una, makamauta magpasaylog yod, mahigugma sa atong mga kaaway, narabay panultihon, nga nagaingon, to forgive someone is to set a prisoner free and realize that that prisoner was you. No? So, manundog ta ni San Nicolas para mahimot ang gawas nun ba? Watay di ta mabilanggo sa mga kasuko ba? Higugma sa atong mga kaaway. Unya, kaduha, importante, di kita magpanuko sa pagpaambit. Kay gigrasyaan ta sa Ginoo, dili na to kini imakuli sa pagtabang sa uban nga nanginahanglan. Abi ninyo, mahadlok ta mahutdan, pero abi ninyo, sa atong paghatag, ang atong kinabuhi, mugaan. Mugaan. Ug labaw tanan, kita mabulahan. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva San Nicolas de Tolentino!